Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Ang akong suliran. Ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Ann, 18 anyos, dalaga, taga Barilis, Cebu. Dili kay ko kamaumuhan ay og suwat. Hinaot nga inyo na ning masabtan. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong mga apuhan. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mayo! Mayo, Simon? Uy, doon na may nangayog katahuran dayan. Doon na lo. O ikaw ang gipangita. Mao ba? Gibibi, agaka ko sa may kaida kay atong tanawon kung kinsa na nangayog katahuran. Ay, ako si Lucing, ang asawa ni Libin. Unsa may ato nimo? Ay, nialagi ko kay manangidon ta minimo ba? Nga motukod migbay diha. Kanabang atbang sa imong bay. Ya, muhatag lang minimong 10,000. Uy, dili lang ko magbuot-buot o tugot nimo tukod imong bahay ni nang yuta, Lusing. Kay di man ni akong kaugaling yung yuta. Kay di man ni akong yuta, day. Kay kinsa man ganing yuta? Nga ikaw magkulo na nag-iya ini. Kuan man ni sa agrilarian man yung yuta, Kunsingan? Ang tagiya ining akong yuta agrilarian sa ako ning nakapangan apan ang tagiya ini agrilarian. Nganong gikatawan man nimo akong lolo ate? Ay, waoy. Kuan pero kining lolo. Kamo man kayo nag-gam aning yuta Basta pa di ay kung pwede ko mananghid nga magtukod ko bay. Pasaylo ako, Lusing. Pasensya na nga dili ko makahukom, ana. Dili ko modawat anang 10,000 nimo, oy. Ay, nahala sige. Di mo ka kamusugot. Aw, aton lang ko mananghid sa tagiya ni yuta asa man ka mananghid ate? Sa agrilarian. Oh. Pagkahanggaw baya ni Lusing, dato unta, pero di makasabot. Kaya nga naman di ay ma.
Ay gipalibaran ng lolo nimo nga di lagi pwede nga magtukod siya badas at bang sa yutang lolo nimo. Pero may giadto jud kuno oy. Giadto kuno ang giingon ni lolo nimo nga may tag-iya gyud si yuta. Oo ma, kay mao may sulti ni lolo nga agrilarian ang tag-iyaan ni taa. Labaw ka pa. Agrarian. Oh, agrarian di ay ma. Unya, Pagkauwaw na siya dito. Kay wa siya tugpe nga magtukod og bahay sa yuta ni Papa. hala, mirisi niya. Kilabihan gyud yan ka nakabiyay-biyay ni lolo ma. O nagsalig man siya dato siya. Unya si lolo nimo labi ang pobriha. Nagtuo tingali siyang mahaylos papa niya siyang bayad nga 10,000. Hala, naalagi nagpanday og bahay sa atbang nilang lolo. Adoon ako si lolo. Oh, mo di itong murag nasaba sa unahan. May nagpanday di ay ubay. Oo, lo. Abi, kining magsubay ko kung kinsa na nagbay diha na ng yuta. Bibiagag ako. Agad ako ang nag-iingon mo nga nagpanday og bay din sa atong yuta. Sige, trabaho mo! Trabaho! Si Ate Lusing man di ay na, lo. Unsa? Bibi, atong duholon, bi. Dali, gunit. Oh, Lusing, naon sa mani nga nagtukod kumangid og bahay din sa atong yuta nga wa man ta tikatugti ini. Oh, nabuo naman dito nagtukod na mi? O, tanaw na lang. Pero wa man tika lagi tugti nga magtukod og bahay din Kay mga hangol man og yuta ni Simon. Ah, Gusto man niyong angkona ng yuta nga dili inyo. Kung dito na kami naman sa tag-iya, din aning yuta O gitugtan taon mi. Sige na mo! Padayon sa trabaho! Nipadayon gyud sila si Ate Lusing sa pagtukod og bahay sa yuta sa akong lolo. Dako lubag yung baya ang iyang gitukod og konkrito. Kay mga dato lagi sila. Unya, nireklamo ng akong mga uyuan ug uyaan ingon man ang akong inahan nga to ni lolo. Unya, Naunsa naman pa? Na naman ko na magpuyo sila si Lusing ug si Living diha sa atong yuta. Gitugtad na ni mga makatuko diha nga wa ka lang mo konsulta na mong iwang mga anak kung masugot ba mi? ay nitugot ba oy? Ni amay gyud ni si Rita nga inyong igsuon nga inahan ni Ann. Pakutan ako no ninyo kung tugot ba ko ini. Ay, huwag mo tugot si Papa, oy. Bisan pag-operan si Papa 10,000 Lusing. Pero ambot, oy, kung nga nang nitukod yun na siya bahay diha. Ay, bisan magkinaon sa no, di gyud ko motugot nga magtukod na sila og bayad diha. Pero kita gisalensayo na nila. Salig sila kay may mga anak sa gawas nga mga kwartahan sila. Asan ba yung papili sa yuta pa? Oy, kuan, sa to imugiyan papeles? Oh, Tayo sa kadiyot ha. Wa ba to ni mo mahipo sila human pagkahugno sa akong bahay? No, huwag ka gipahipusod na ko po, oy. Ha? Pastilan kada kong trabahoon ini. Nawa na dito. Ay, magpahimo na subject tag bag-o ini. O kay nawa man, Abu Dhabi ta. Ha? Usay nga ito? Abu Dhabi. Kay nawa ang ako mga papili sining yuta Nada, sige. Trabahoon ka ng imong giingon nga. Abu Dhabi. Oh, Timing ka may buhisa na mo sa tas yuta.
Mahal ko nila dito lang papilis ani yuta. Base na di ay kung mahimo. Kuyog ko, ma. Kining Rita, imo na natingaling pangan ang akong ibutang dinhi kay ikaw mo ginahago og follow up ni ining yutaa. Nga ikasi nagbayad og buhis ni ining yutaa. Og anak masab ka. Mao imo na lang pangan ang akong ibutang dinhi. Ha? Uy, mamangil lang sa kung papaan ang Ma'am Grace. Uy, kung masugot ba nga, ibutan ni mo yung akong pangan sa bagong papeles. Mabalat lang niya ako, ma'am. Okay, nagsige. Og magpaabot ko sa hukom ni Papa ninyo, ha? Og ayaw ni Dugaya. Kinahalan nga ma-okay na ni sa labing daling panahon, aron dali raon na ninyo mapapahawa ka ng mga tao nga naa sa inyong yuta. Sige, ma'am. Aris ako. Tana. O, ma. Mo na isulti ni Ma'am Grace, Rita? Ulo, nakadungog yun ko. Asa man sagot ka, anak pa? Nga sa ako nga ipangan ang bagong papeles anang yuta, Kaya naman sa kunay madali-dali og lakaw-lakaw bahan aning yuta, Kaya dahil suwat ni gipadas, Ma'am Grace, ay nga papimahan nimo pag matuod sa imong pagtugot. Sugot ko, oy. Ngano, di man kumusugot nga anak man tika. Ug hibaw mong di naman intami magdugay si mama ninyo. Mayong ana-ana ninyo kay kamo may ligon og lawas. Ug ang pingi ka ng yuta, ha? Saad ako pa. Ampingan o panalitdan ko dyan yuta, Ang ako ng mama ang nag-apiman aning yutaa karon ug sobra ang kagol sa among pamilya ron. Kaya ang pamilya ni Ate Lusing nagtukod man sad pud og ilang mga bahay sa yuta ni Lolo. Mga dako ra bang mga baya kay may mga abroad man gud silang mga anak. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nagtukod og bahay si Ate Lusing sa yuta ni Lolo bisan og wa masugot si Lolo. Unsa man namo sila sa pagpapahawa? Dagko o konkret ra ba ang ilang mga bahay kay mga kwartahan man sila? Ikaduhang pangutana, ang termino pa ni Lolo dili gyud kini iyang yuta sa agrilarian kuno ni, pero kang Lolo nakapangan ang mga papilis ni yuta. Unsa may buot ipasabot ni Lolo, ana? Ikatulo pangutana, nawa ang unang papeles ani yuta, mao nagpabuhat si mama og lain. Husto ba ang tambag sa giduol ni mama nga sa kang mama na lang ipangan ang yuta kay si mama ang nag-asikaso ini? Ikaupat na pangutana, kung pananglit kang mama na gyud nakapangan ni yuta, may katungod na ba siyang mapapahawa ani mga bag-ong nagbay sa yuta ni Lolo? Ikalimang pangutana, mga nindot nga mga bay ang gipatukod aning mga namugos og tukod og bay sa yuta ni Lolo. Kung amo silang papahawaon, makabayad ba mi sa ilang gasto sa ilang mga bay? Ikaunom og katapusang pangutana, kung dili mi makabayad sa gasto sa ilang bay, dili na bagyod namo sila mapapahawa bisag may titulo na unya mi aning yuta? Mapildi ba mi kung mag-abogaduhay na? Kay kami, pobre, ug sila may kaya. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra, pero wa malanggid mi magkuyog pag yun physically mga sukintig paminaw. Distancing pamagiding gitawag yun na to God. Kaning sulod sa pandemic God, nag-ingon mangyod nga dapat we will observe social distancing, health and safety protocols kanunay. Mao gini makasalbar nato mga sukintig paminaw. Busa ako lang sa karon tungod kay punto legal ta karong adlaw, pero para sa inyo mga problema legal man or medical na ako ug si Dr. Obra nga muhatag og tambag ug tubag aning inyong mga pangutana. Mauna ay na ninyo dugaya
ipadala ang inyong mga suwat, ang inyong mga suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account na kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello sa ato ang mga likers ug mga mo message din ha sa ato ang kiniyang akong suliran official writers page. Daghang kayong salamat sa mga mo private message ug magpahibaw nga para pirmi gid silang maminaw nato sa ato ang programa. Later on, sige lang, I will also greet you no sa ato ang program live on air. Thank you kayo ninyo. Nga wagin mo biya maski pa og naata tunga pas pandemya pero naa namang gitay mabasa, di ba? No nga naanay vaccine puhon-puhon lang ug magampo ta nga effective ni, walang gid ni side effects unta kay makatabang gid ni nato nga mabalik na gid sa normal ang ato ang kinabuhi. Pero samtang wa pa ni face mask, face shield, frequent hand washing, social distancing, and stay at home lang sa gyud unta ta as much as possible lang gyud, no? Punto legal ta karong adlaw og ang atong letter sender tawgo nato sa pangalan nga si Ann. Si Ann taga Barili, Cebu. Hello dinha sa mga taga Barangay Patupat, labi na kang attorney Jemco Gabales and family. Hello brother. Ug kumusta mong tanan dinha, no? Unya kaning iyahang suwat bata pa manggug kayo ni ang ato ang letter sender. Unya medyo complicated to gamay ang pagpada niyang suwat pero gipaningkamutan gid ni sa ato ang script writers og pada no paghimo og drama sa kahanginan. Bottom line no sa iyahang suwat ang kaning iyahang gipadana to kabahin ni sayuta. Unya murag wa ni papeles kay nawala ang papeles anang ilahang yuta. Unya nagpabuhat kuno iyahang mama og bag-o agricultural land kuno ni. Unya niingon ang ilahang giduol sa iyahang mama nga sa iyahang mama na kuno na lang ipangalan ang bag-ong papeles kay nawa man ang yuta, so ilisa na lang kunugnan. So medyo libog siya tinuod gamay. Pero ato ning tubagon yang mga pangutana. Una, nagtukod og balay si Telusing sa yuta ni Lolo bisan ug wala mosugot si Lolo. Unsaon man namo sila pagpapahawa, dagko og konkret ra ba ning ilahang mga balay kay mga kwartahan man sila. Okay, ang kanang imuhang yuta unya ang buhi pa man imuhang lolo, no? Kung buhi pa imuhang lolo, then ang imuhang lolo mo'y angay mo palaya so mo papahawa anak nila. Ug di gid gani sila mada og storya mo file gid tag kasog unlawful detainer or ejectment para ang korte nay mo mando nila og mohatag og order nga ipademolish o mupahawa sila anang balay. Og naanay order, di gyapon sila mupatuo, ang korte mismo mo'y mupademolish anang ilahang struktura, labi na nga wa man sila tuguti nga magpatuko din ha, muna atong gitawag mga sukintig paminaw nga builder in bad faith. Samot nga dili ka matagaan og bayad no sa imuhang pagpatukod anak kay wa man katuguti unya malisyosog yun na ang imuhang pagpatukod kaya nga kung nagtukod ka unya maski pagwa kasugti, di ba? Ikaduhang pangutana muna tawag nga bad faith mga sukinting paminaw ha, nga kanang magtukod ka kibaw kang dili mo nananghid ka pero wa kasugti nagtukod ng gihapon ka muna gitawag nga builder in bad faith. Ikaduhang pangutana ang termino pa nila lolo dili gyud kini iyahang yuta sa agriland kuno ni pero kang lolo nakapangalan ang mga papeles ning yutaa unsa may bot ipasabot ni lolo ani. Siguro atong time wala pa na natuk grant siguro na ba, di ba kinundo mo sa una nga ang namang giuban nga mga yuta nga ang pagpanag ang gipanag ang tag-iya no or mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno. Unya naman ay lain-lain nga classification.
kanang mga doon sa dagat, foreshore, kanang mga timberland, kanang naay mga tamnan og mais, cocoland, kanang mais, lubi, cocoland, kanang mga ginatikad, agricultural land, muna classification, kanang tawag depende sa paggamit. Unya, ang nakarehistro kung kinsa ang tag-iya. Unya, na may mga panahon, yun, even until now, nga ang gobyerno nato mo grant, muhatag og mga kanang grants ngadto sa mga deserving nga mga mag-uuma, mga deserving na farmers, nga ang kanang yuta nga ilahang gitikad nga gipanag-iya sa gobyerno ilaha o ihatag sa ilaha. Pero kanang leasehold man na siya god nga kanang yuta, no? Pero naanay mga conditions. Usa ana is dili pwede ibaligya. Duha na ka klase. Ang uban ana perpetual nga dili pwede ibaligya, meaning hangtod-hangtod makapanunod lang ang mga anak, mga tagsunod, kung mamatay na ang nakarehistro ng tag-iya, pero di na nila pwede baligya. Naapoy kanang restriction nga murang sulod sa 5 ka tuig lamang, dili pwede ibaligya, after that pwede na ma-dispose or pwede na mabaligya. So, mauna ang klase. So, posible nga mauna ang classification nga ato nga time, while dili pa tag-iya ang imuhang lolo ana, pero gihatag mo nang siya na'y nakakupot sa title ug nana niya ang papeles. Ikatulong pangutana, nawala ang unang papeles aning yutaa, maong nagpabuhat si mama ug lain. Husto ba ang tambag sa giduol ni mama nga sakang mama na lang ipangalan ang yuta kay si mama ang nag-asikaso ini? Okay, ang akong pangutana, diin ka nag-adto, no? I hope sakto nga ahensya ang imuhang giadto. Like I said, mo gid na no ang procedure nga kung pananglitan mo wa na to ang registered nga owner sa property, ang mabalhin na siya ngadto sa mga nisunod niya. So kung ingon I think ato no sa DAR na siya moadto kay para ma-change og sa Register of Deeds para mailisan og nisugot sila nga maunay proseso nga inaana ang buhaton legitimate to, then I think no allowed siya, basta dili na hawsaw inyong giadto o gitugot gid pud na sa balaod, no? Better nga moadto kita sa sakto nga ahensya, mga suking tigbayna, dita mo duol anang mga musugat na to nga mga fixer, ha? Ikaupat niyang pangutana. Kung pananglit kang mama nagyod makapangalan ning yutaa, kay may katungod na ba siya nga mopapahawa aning mga bag-ong nagbalay sa yuta ni lolo? Okay. My question manggudani is, nakibalo ba pod ang DAR or ang Register of Deeds nga naailaing tagtungod? Kaya usually manggod adto man na nakapangan sa mga anak gyud. Unya, kung wa na imuhang lolo, naamang po'y katungod ang imuhang tiya kay sumusunod og anak rabaya gyud pod siya. So dili po pwede nga suluhon pod na sa imuhang mama. Okay? So, ang sunod na tong pangutana, may mga nindot nga balay. Mga nindot ang balay nga gipatukod aning mga namugos kunog tukod sa balay anang yutaa. Unya, kung ilaha kuno silang papahawaon, makabayad ba sila? Na mo lagi na, ningon dyo ko mention dyo ko kaganina, yun nga, builder in bad faith. Nga naman, kay kung builder in bad faith, kita mga sukintig paminaw, di ta makapangayo og reimbursement or refund sa pagpatukod o sa gasto na to sa pagpatukod na to anang balay. Nga naman, kay wa man katugti, unya ikay namugos. So, kay namugos man ka, apwes, ikay bahala sa imuhang gasto. Kung wa ta ka ning patuo lang unta ka, sa katong giingon nga wa ka tuguti, wa unta kay gasto, no? Di unta ka gasto ana. So nganong imo man pabayron ang tag-iya. So dili dapat mo bayad ang tag-iya, okay? Ikatapusan niyang pangutana, kung dili sila makabayad sa gasto sa ilahang balay, dili na bagyod namo sila mapapahawa, bisan may titulo mi. Pwede gyud kaayo mapildi ba mi? Kung mag-abogaduhay na, kay kami pobre, sila may kaya. Okay, una, dili mo mapildi kung naan ninyo ang titulo na sa pangalan ninyo ang yuta, and legally mo gid na nga nag-grant gid na sa inyo ang yuta, gandi kaangay maguol
Kay isip tag-iya, pwede man ka magbuot, kinsay pwedeng mutukod, kinsay dili pwede mutukod, hangtod kanusa sila pwede mo puyo, mutukod, mo gamit anang yutaa, ug unsa puy makuha nimo in return sa pagpuyo, paggamit nila anang maong yutaa. Otherwise, maka-file ka og ejectment. Unya, ayaw gid mo anang konsepto ug kanang storya nga, kay abi pobre, mapildis kaso. Those who have less in life will have more of the law. And with all the more reason nga ang balaod mudapig, maminaw ug muhatag ninyo og higayon ug kung ang inyong katungod gyud na nalapasan, no? Na violated, then therefore ang balaod di na mudapig kung kinsay dato, ang balaod mudapig kinsay makaangayon, sigon kung unsay makiangayon o kung kinsay sakto. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Tinhigapon sa toang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Stay safe mga sukintig paminaw, ha? Mana sa ka. Kumusta ka yung tanan ng mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan ning handumanan sa kaawit. Ako si Ninya. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Move On Bisaya version. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon nga kining usa ka babay nga taga Barangay Nan Compostela, Davao de Oro. Nga tumatatampo, naglasangan nga Nemya. Love, mas may tingaling ang trabaho ko sa mining. Nag-high grade man ko no. Lisod na kayo nga itong kahimtang. Labo pasad, naam sa dito magtrabaho ng mga pag-umangkon. Love, ani na lang kutas din sa ato. Manguma na lang gud ta. Mabalaka manggod ko. Madlo ko maghuna-huna nga musud ka ni anang tunnel. Ikaw ba? Ano nagpugni-pugni ba? Para lang magyapon ni sa atong kayuhan. O gilaay na kayo ko sa atong kahimtang din eh. Love, ayaw ko na. Kaya rin lagi ni nato, uy. Basta magtinabangay lang ta. Kaya rin ni nato. Ikaw ba? Maglagot gay ko nimo. Maigot na gikas kong kumo ba? Tingalig, pangimutan niya ako. Kalagot ka na. Love. Love, kumusta naman mo diya? Gimingaw na kayo ko ninyo, labi na sa mga bata. Gimingaw na sa kayo minimo, love. Saon na man ko ka na mo. Nang mga bata in town, nagsige na pangita ni mo. Pasagdi lang. Mupauli ko diya pohon, inag-birthday ni Atan. Pato di, magpada kong kwarta diya. Mamalayo ko sa kong kauban nga magpada sa kwarta sa ila. Layo mong diri ang sintugot. Salamat, love, ha. Dalig ka malimot sa pagpadana mo og ayuda din, eh. Natural, love. Para gun ninyo nga kung pagpanikambot dinis minahan. Oh, sige lang ha. Bye na. Love you na eh. Kurot na eh. Nurot na kong load. Amping mo diya. Pag-amping sa diha, love, sad kayo ka na mo.
Yes! Nana si Papa! Natural, magpasko good. Di may mong muabot ang Pasko nga dili ta kumplito. Gimingaw na kayo ko ni mo. Ilabi na ang mga bata. Ako sabi gimingaw kay ko ninyo. Oh, ayun na maghilag. Kaya naman ko. Okay, Pasko man. Dagan kong mga pinaskuhan ninyo. Charan! Oh, di ba? Para amo ni tanan? Oh, parahin nyo na. Oh, tanawaw. Para kinsa pamdena. Kining tanan akong ipamalit, alang gini ninyo, okay? Thank you, love. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas to love. Panglabhan ko na lang ng imo mga bulingon, ha? Sa'yo pa man. Ikaw magigo, love. Bago kag cellphone? Bakit naman lagi na? Hain mo nitong usa, katong itom ni mga cellphone. Ay, nagugpa man to. Mga ako na nagilisan. Palit na lang buglain. O niya? Hain mo ng guba nga cellphone? O kayo lang niya. Naarong tinga to ilawang bag. Nawa niya sun. Nasa ilawang. Magnaaro to diya. Ay, di ara ay, nakita na nako. Suwayan ko lang nagpaayo, ha? Maayo pa di ay. Kalit ang mga shell pa ako samtang akong gigamit. Guba na gina. Di na magamit, uy. Suwayan lang gud nako. Basin pa di ay. Merong charger ay suwayan ko lang una og charge ang guba nga cellphone ni June. Basin pa dig maayo. O magamit pa. Ako dali mo gamit. Ako din i-charge pa. Arang-arang kayo ni-charge. Suwayan ko kanig open, bi? Basin okay pa di ay. Ay! Arang-arang kayo ni-open. Ingon kay guba. Ay. Basta nga mo tingalin na ako na kay ni June. Mong scroll ko no, kopi. Unsa ba ni? Kada ka mga messages ining usa ka number? Basahon ko gani, be. Pagkalit ba kong kulbaan na? Ayaw ko glindi. Sultiri ko's tinuod. Yeah. Akong lao kayo na yung karaang cellphone. Nagbasahan na ako ang ilang mga text messages na babae. Nagsige na sila kita. Ito, oy. Kanunay may siyang mabuntag gargot. Nagpauli niya. Ya, puno sa kininig iyang liog. Tinuog ko. Salvayas ka! Salvayas ka! Sige! Nagpaway mo ko kung sa pagdapat ako. Sige ba? Pasakit ba ko? Aron to mawasan. Pero mawala ni Timan Di ka rin akong gimahal. Paulit tinood. Natintal ako. Pero sugo lang to sa kainit sa akong lawas. Pero ikaw na akong gimahal. Tuloy ko. Pasaluhay tao ko lang. Pasaluhay ko maluhay ka. Di ta magbuwag. Di lang ta magbuwag lang.
Sorry na lang. Pero dili ko na ikaw sa iyo. Grabe nga ko kayo ubos sa kalakot ni mo. No! Lakaw na! Lakaw na! O kaya na pagbalik pa din niya. Lakaw na! Na ako no sa Davao City, nagtrabaho sa usa ka glass company. Isip kolektor. Di na ko interesado may baw may tungod diya mo eh. Nimbya. Manangid na lang sa di ko ni mo, ma. Oh, mahitungod sa utsaman na. Gusto ko mo trabaho mo, ma. Mao nga, ibilin ko lang una ninong akong mga anak. Naunsa ka naman. Nagsige ka naman lang balhin o trabaho. Ma. Bisagod sa ako paglingang ko kaukaligod pinagis ako pagtrabaho. Magsiging mag-hasal sa kong una-una sa June. Ginoo ko nito, anak ka. Tungan tao imong trabaho, uy. May mga anak ka pa. Sabi na karon o, nasakit ang usan imo ka anak. Usao naman lang nina. Ma. Mayo na lang gani in taon kay itabang sa nako ang imong mga igsuon o atiman imong mga anak. Uwa pa sila, dili gani na ako makaya. Masaluan ang taon ko na niyo, ma. Lakip ka mo. Nakasul tungod na ako. Sorry kayo na niyo, ma. Ayaw na ko na una. Ayaw na na. May ganon. Maningkamot ka. Maningkamot usab nga dili lang alang sa kaugalingon. Una-una usab. Mga anak ka pa. Kalimti na lang tong imong bana. Nagbuwag naman din mo. Hindi mo magipalayas. Mubo na niya. Ma. Ay, maraganawa pa mo makasal. Kay magbuwag raman gihapon mo. Dili ka naman yung makibalik niya. Dili na yun, ma. Dili na lang ko siya mapasaylo siya pag traidor na ko. Dili na. Salamat din taon sa Ginoo. Hinay-hinay ko rin yung nadawat ang akong kapakyasan sa gugma. Samahan sa akong mga anak. Okay. Nakakita na usap ko laing trabaho nga may manindot na sweldo. Sa amo na kong Koreano. Good morning, Nim. Oh, uy, Ronel. Good morning, Sad. Ay, kumpleto na gid akong adlaw nga nakita na ka. Ug nakita na ko nga ni-smile ka. Thank you, ha? Ronel, bawag ko, uy. Kay, doon na may laing babae akong live-in partner sa una. Nya, may duha sa may kaanak. Nasayod ko, ano, ug dawat na ako tanan. Oh. Nim, kung di mo na kong sugton, ipasali ko din mo. Andam kong dawaton ang duha ni mo ka mga anak. Isipan ko na usab sila nga sama nga ako siyang matuod nga anak. Nabuang ka na ba? Nabuang bitaw ko. Nabuang ko sa kong gugman ni mo. Oh,
May trabaho man ko. Ug, mabuhi ko na usab ang imong mga anak. Makatabang lagi ko nimo. Security guard tuod ko pero makabuhi na ko ninyo. Ronald, bisugot na tika. Ay, salamat. Dagang salamat. Dili na ko gusto masakitan pa. Nasakitan ako sa amahan sa akong mga anak. Nim, dili og dili kagid magmahi sa imong pagdawat sa kong guma. Ipasalig ko na nimo. Ipakita sa buhat, Ronel. Kung nagbinuang ka man gani na ako, parehas ni John. Oh, buwagan tagit ka. Og dili lagi ko makigbalik pa nimo. Nakasabot ka? Dili ko parehas sa imong ex eh. Tungod kay wa siya baruganan. Ipakita ko nimo nga lahi ko kay kang John. Tungod kay matuod ang akong gugma nimo. Timan ina niya. Ronald. Nakita mo ba si Ronald, ma? Ay, tuwa sa mga bata may paliton mangkunuto sila sa gawas. Ay, maayo kay nakatunong kag buutang lalaki nga nidawat nimo sa mga bata. Pinangga kayo niya imong mga anak. Dako bitaw nga akong pasalamat sa Ginoo, ma. Maginaot lang gyud ko nga dili siya sama ni June. Nasinugdanan lang ang nindot. Nya, matida ay kung madugay na. Sa akong tanaw Hinuo ni Ronel, okay magyud siya. Buutan. Claim it. Iampo lang gyud sa Ginoo nga unta kung siya naman gyud ang ihatag kanimo sa Ginoo. Nga siya na lang sa gyud unta ang katapusang lalaki sa imong kinabuhi nga imong higugmahon. Ma, Magpakasalan. unsa? Kita na pa. Oo. Unsap ko niya itong lugayan. Nga nagminahalay man ta. Unya, may trabaho ka. May trabaho sa ko. Kaya na kayo na itong mubarog sa atong pamilya. Ronald. Mahal ko kayo ikaw. Lakit ng imong mga anak. Kamu ang akong pamilya. Dadong ko ako maginikanan sa inyo, ha? Parang mamain na nimo. Kinahanglan nga ikatakda dayon ang atong kasalan. Musugot ka ba, Em? Oo! Magpakasal ko ni mo, Ronald. Magpakasal ko ni mo. Ikatakta gina nga mong kasal ni Ronald. Husto si Mama. Siya ang gihatag ka nako sa Ginoo nga ikauban ko hangtod ni sa among katiguangon. Kanino, June? Ipanghinaot ko na lang usab na unta. Nagmalipayon ka na sa bag-o mong kinabuhi. Human sa kong kasakitan nimo, nihulip ka na ko ang tumang kalipay kauban sa lalaki nga matuod ka na't mahal na ko ug sa akong mga anak. Bilhin na lang ko to, more power sa RM. No kita mga higalan, kaagi ni Nemya nga taga Barangay Ngan, Compostela, Davao de Oro. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulahan, Move On, Bisaya version. Ang mong kaagi kibata ng Diyos sa radyo ni Mira Luna Tumolak, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamuusap mga higala ug mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. Iadros lang nining tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.